and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Oh, Christy, please. Please. Ayaw ko, Lodi. Kaya dili ko santos. Barog, sige na. Barog. Dili lagi ta magbuwag. Dili ta magbuwag tanan. Mahal kay ta ka. Maluoy ka. Maluoy ka. Biyahe nang ibang-ipuli na ako og magbalik ta. Kita ang magpakasal nanan. Kita ang magpakasal. Ayaw ipaubos pag ayaw iyong pagkababae. Ikaw nga anak ni Senyor Rafael Ledesma. Muluhod sa kalalaking sama lang nako. Usa lang ka-ordinaryong tao. Renan, dili ka na magiday maluoy na ako. Matos mo nga mahal ko nimo. Apan magkakon ka. Oh, Tungod lang kay dili ko magahatag nimo og anak. Imo kong pasakitan og pailakon. di ata magdagang pagsulti. Kaya bisag usaon, di ka gumaminaw nako. Bueno, kung di ka bagay mo lagaw, pasyalo ako biyaan ka din eh. Di ka. Renan! Renan! Renan, maluoy ka! Dili ta magbuwag! Pauli na, Christy. Pauli na. Kaya dito ko magkikitubang pa ni mo. Wala ko mahigop pa ni mo. Wala. Renan! Renan! Dili ko kabuhatag ang kalinaw sa iyong kinabuhi! Dili ka mo magpalipayon sa iyong pagpuyo medras buhi pa ko! Ipanomba ako ka na! Pasalo ako, Christy. Pasalo ako. Oh, ano bang naghila ka din sa may Teresa? O sa man, Renan? Naluoy ka ba ni Christy? Oo pa. Gibati ko ang kaluoy niya. Tungkol kay may pagbati pa ko niya. Mahal ko pagyapon si Christy pa. Apan dili ko lang madawat ang iyang apan. Nakita og nabati ko ang tanan kaganiya. Grabe mo, naluoy sab ko kang Christy. Nga nagtanaw nga naghilak og naghangyo. Nga dili na yun ang inyong panagbuwag. Mura og nakahila ko sa kaluoy nga. Nagtanaw kaniya. Ilabi na yun sa dihang nakita ko nga miluhod siya sa imong atubangan. Kaluoy ni Christy. Dako kasi gusto na ko pa. Murag nagbahay na noon ko nga. Nga nangita kaglaing nga hinigugma. Mao ba? Renan? Oo. Oo pa. Aba. Bahala na. Ni. Nasugdan ko na. May gipulin ako niya. Nasugdan ko na pag nagkawas ang butang. Dugay ko nang ipangandoy pangabuhaton pa. Busa din ako matras. Ipadayan ko ang tanan. O kalimtan ko sa hingpit si Christy. Kasi luulot ako sa Ginoo. Kung nagkasama ko. Kung saan ka napapasakit ko sa babaeng tinuod ka nagmahal na ako. Dili ako magpagawa sa kong paglaw. Buhaton ka kinang tanan aron makibalik na ako si Renan. Ang iyang hindi ko siya na lang ang katapusan kong paglahom. Kinahanglang ikaila og makita ko ang maong babae. Kinahanglan yun. Mao ba, Dario? Oo, Nyor. Ijet gugo nimo. Gisundan ko sa kinani ni Rita Christie kaniha. O dito siyang paingon Nyor sa bahay siyang nigugbang nga si Renan. Unya, taon-taon siya dito eh. Bida. Unya, may gawas kini pagbalik sa dakong gate, Nyor, ang naghilak. O misakig balik siyang auto. Nga di aras gawas. Di man nagparkis gawas. O balik siya din sa bahay, Nyor. Salamat. O pa yan. Salamat sa iyong pagsunod kaniya, Dario. O pa, Nyor.
Kinahanglan nga nining panahula. Masundan kanunay ang asa siya. Kay basig makahunaw na sa dautan pagbalik sa iyang kagalingon, Dario. Pida sa ni Rita Christie niya eh. Mugod siya ng Rinan kung wanin gusto niya eh. Gwapa niya. Dato ba yun? Dagas mong laki nga apas niya eh. Pabida, ako lang. Oh, Dato lang ko niyo eh, pabida. Baguyabag mo si Rita eh. Pabida. Pobre lang ko. Yan na pinaong na ko, napingis mo ni. Oo nga, kutob lang ko sa tanaw. hain si Christy. Huwag ka blingaw na ko niyo. Si Christy hain. Kaya lagi mo nagtuwa ato pingon sa may sa ilang tiris na sa doy. Sa tiris pa niya. Ala ka, ato sir. Ami to eh. Husto ka, Dario. Kinahanglan nga amaman si kanunay. Na blatik ba? Ana gyud. Aron malimtan niya ang maong lalaki. Sige. Di ikaw na ha. Agdoon ko nga akong anak. Kalimot na step dahil. Bida. Ari pala na ibog na ko yung Rita Christie eh. Bahalag di siya makahatag na kong anak. Pagkaslan ko siya. Besag sa tanan pagsimbahan. Matay di ba? Mao ba? O, Daddy. Dili na gid siya makibalik na ako. Dili na gid siya maluoy na ako, Dad. Christy, iya. Usa ra gid ang butang nga maayo mong buhaton. Maurag yun ang paghikalimot kaniya sa hingpit. Mas mudako lang ang kasakit nga ibation kung padayon kang mamugos sa maong lalaki nga di gid gusto makigbalik pa kanimo. Christy, iha, amahan ko nimo. Busa ako'y paminawa. Hikalimti si Rinan. Tungod kay may lain pang lalaki nga moabot sa imong kinabuhi nga matuod nga mahigugman nimo nga mas labaw pa kang Rinan. No, Daddy. Dili ko mahimong buhian sa dakong kasayang si Renan. Dili, Dad. Busa buhaton kagid ang tanan aron lang maangkon ko siya pagbalik. Gahi kag yung pasabton, Christy. Gahi kag busa kinila ikasulti ko nimo. Ayaw gyud paghimo og dautan aron lang maangkon mo pagbalik ang maong lalaki. Maghimo ka gani unyag dautan nga makahatag og kauwawan sa tong pamilya. Ako gid unya mismo ang mutapos sa tanan. Og patyon ko si Rinan aron mahulog ka sa imong pagpakabuang. Daddy. Daddy, palihog lang. Palihog lang, ayaw lang ko kilaptis sa kong mga kalihukan. Huwag kay ikatabang na ko, Dad. Mas muda ko lang ang akong problema kung mag-apil-apil ka pa. Okay. Mao ba kay gusto mo? Sige. Bahala kas diskarte mo. Mangita ka magyagag paagi nga magkabalik mo sa maong lalaki. Apan kinilagin ang timan ni Christy. Babae kang buhat. Busa ayaw gyud paghimo og dautan. Oras ka maghatag kag pakauwaw sa tong pamilya. Dili ka lang unya magmahay sa pagabuhaton ko. Timan ka na. Sir, Oh, Sir Rafael. Dario, Ay, kumusta ang pagsunod mo kang Christy, ha? pulbida sir, perme sir sigo kasunod sir. Tinindutag paa na sir. Oh, Kasi kanang tuwa siya paingon sa bayan nga gipuy-an lang ni Rinan sa una sir. Tininduta siksihag yung bayan na eh. hilom na. Bueno, salamat sa kasayuran nga nibawaan ko. Oy, Dario, Sir. hunong na. Ha? Hunong na sa pagsunod mo sa kong anak. Husto na to. Ganahan mo ko. Lalas na to. Ganahan mo ko sir. Husto na! Sige sir. Siksihag. Pasag din na si Christy kung sa iyang pagabuhaton.
Kamingaw na kinining pahay nga kanina mong kipuyan ni Renan. Wagit ko magtao. Nga sa katamis mong pagpinahalay ni Renan. Musangpot sa ingon ini ang tanan. Oh, sila na tingali karon si Lucas ug si Brando ang niya. May kiniya na sila. Aron mapabuhat ko na nila ang gusto kong mahitabo. Mao ba, madam? Oh. Junis ko no ang pangan sa uyab karon ni Renan. Wa ko masayod ko noon si apelyado. Gusto ko nga masayran kung asa ang bay sa maong babae. Gituyo ko nga kamo nga kung suguon kay nakaila mo ni Renan. Busa sayo na ninyo nga matuman ang gusto kong mahitabo. Liho ka din ninyo ang ipabuhat ko. Og doble ang sweldo nga inyong madawat kay kanako. Way labot sa personal nga isuhol ko bahin sa maong babae. Oh, okay. Okay, madam. Buhaton na may imong gisugo. Karon dayon. Gusto ko nga sa labing madali nga panahon mahibaw-an ko na kung asa magpuyo ang maong babae. O kung mahimo ninyo kana karon ko dayon. Mas dako pa ang kantidad nga inyong madawat kay kanako. Sige. Magkalakaw na mo. Unsa? Ingon niya anang nahitabo, Renan. O, Junis. Og daluoy kay ko niya. Apan ko to diha. Tungod kay nakahukom na ko. O gani, gikatakda ng atong kasal. Naluoy ko niya. Apan mas labaw kong mag-uol kung mawa ka na ako. Tungod kay mahal ko na ikaw, Renan. Dili na ko mawawa pa nimo. Dili. Ikaw ang gipili ko. Busa. Di na ba ito magkabuwag pa ta? Naginaminam na ko nga moabot ang adlaw sa atong kasala. Aron dili na magsamok pa nimo si Christy. Gikahinaman ko na nga moabot ang adlaw nga pagahiusahaw na kita sa altar sa kaminyoon, sweetheart. Mga kasalikan niyo pong sugoon na. Kay natultulan dayon ninyo ang gipuy-an sa maong babae. Nia, dawatan ninyo kining sobre. Yes, salamat mo na. Konta na. Nada sa sud ang katidad nga suhol ko. Og balik na kamo sa inyong trabaho. Sige na, magkalakaw na mo. Okay. Og usbon ko, salamat nga natuman dayon ninyo ang gipabuhat ko. Ingon ni ana ang nahitabo, Junis. Mo ba? Nagkikita gid si Christy kang Renan dito silang bay. Ha, Junis? Oo, ma, pa. Dako gid og gusto ang maong babae kang Renan. Busa kinahanglan nga makasala dayon mi. Nabalaka ko, basin og maluoy si Renan sa kanunay nga pagpakita sa maong babae niya. Magunsa na malawon niya ako kung mahitabo na. Natugyan ko na kang Renan ang ako pagkababae. Nagkahinig og maay na kamo si Renan. Busa, wa na'y mahimo ang maong babae. Ang gikabalak-an ko lang, kung maghimo unya siya og dautan kanimo, Junis, simba ko lang. Usab ka na gikahadlokan ko. Busa mas maayod nga makasal dayon ka mo, Junis. Biyaan taon na mo ha. Tanawon ko kung kinsa kining bisita ta. Maayong adlaw, madam. Unsay ato, miss? Mahimo bang mo dayon? Gusto lang ko makiksulti kang Junis. Ha? Higala ka di sa akong anak? Sige. Dali. Dayon, miss. Salamat. Tana. Muato kita sa sud, miss. Salamat. Maayo kay ni Asia. Importante kining pakigsultihan ko sa imong anak. Yun na. Kinsa ka man di ay. Mahimo bang mailhan ko kung kinsa ka? Ako si Christy Ledesma. Oh, Ang hinikugman ni Renan.
nga giilog sa imong anak. Unsa? Ikaw si Christy Ledesma? Unsa? O lagi, Diyos ko, niya si Christy Ledesma. nagpaila siya nga imong higala. Mao nga akong kipadayon sa dihang nakasod na siya. Diha pa siya nagpaila nga siya ang hinigugma ni Renan. Diyos ko, maasibuhatan ko. Pa, makigatubag ba ko si hinigog manirinan? Atubangon ko ba si Christy Ledesma? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!